Ecclesiastes 4. Unya, giusisa ko na usab ang tanang pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Naghilak ang mga gilupigan apan walay mitabang kanila, kay gamhanan man ang mga nanglupig. Nasina ako ni adtong nangamatay na, mas maayo pa silag kahimtang kaysa mga buhi. Apan mas maayo pa gayud katong wala mga tawo, kay wala man sila makakita sa mga pagpanlupig dinhi sa kalibutan. Nakita ko usab ang tanang paghago ug ang tanang abilidad sa pagtrabaho nagikan sa kasina sa iyang isigkatawo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga nagdakop og hangin. Nag-ingon sila nga buang ang tawo nga magkiugpos lamang o magpakamatay sa kagutom. Tingali husto kini, apan mas maayo pa nga makabaton bisag diyotay lamang basta may kalinaw sa hunahuna kaysa daghan apan nagkapuliki sa tanang panahon aron pagdakop og hangin. May lain pagayong butang sa kinabuhi nga walay kapuslanan. May tawo nga nag-inusara pagpuyo, wala siya'y anak, walay igsuon apan nagkapuliki siya pagtrabaho, ug wala gayud matagbaw sa iyang bahandi. Kinsa may iyang gitagaan sa iyang hilabihan nga paningkamot, ug nganong gihikawan man niya sa kalipay ang iyang kaugalingon? Kini usab walay kapuslanan, lisod kini nga paagi sa pagkinabuhi. Ang duha mas maayo kay sa usa. Labaw nga magmabungahon ang ilang pagbuhat kay may katimbang man ang usag-usa. Kung matumba ang usa, tabangan siya sa iyang kauban. Apan kung mag-inusara lamang siya ug unya matumba, wala gayoy makatabang kaniya. Kung tugnaw, magdulog sila o mainitan, apan kung ikaw rang usa, dili ka mainitan. Ang duha ka tawo makapanagang konsulungon, apan sayon buntugon ang mag-inusara. Ang pisi nga tulo ka lubid, lisod bugtuon. Ang kabus o kagikan o kaha ang taong nabilanggo, adunay kahigayunan nga mahimong hari sa iyang nasod. Apan kung sa iyang pagkatigulang dili siya maminaw og tambag, mas maayo pa kaniya ang batan-ong kabus apan maalamon. Namalandong ako sa tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan, ug diha kanila may batan-on nga maoy mohari ug madamlag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tawo nga manduan niining usa ka hari. Apan inig kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapuslanan ug sama ra kini sa pagdakop og hangin.